Maayong adlaw makauban. Ani ang labing dagko ang mga balita ang angin yung masayran dinhi sa Sugbo, sa bangbahin sa nasod ug tibuok kalibutan. Ako si Angel Cafe Sanyal ug kini ang My TV Cebu, The Week That Was. A recap of the stories that matter. Sunod-sunod nga mga aksidente sa kadalanan nga may resulta sa kamatayon o kritikal nga kahimtang sa mga biktima ang natala sa Sugbo ning simanaha. Adlaw pa lang nga Lunes, hustisya na ang singgit sa pamilya sa mga nakalas sa aksidente sa Mandaue City ni adtong weekend. Og iyang gisulti nga mechanical error, nasa siya human to error sa kay isip driver. Kibaw nakakapacity, una pa ka mo tungtong sa kanan. Kibaw ka. Duha ka backriders ug usa ka driver ang namatay human na atrasan sa usa ka trailer truck ang ilang mga motorsiklo sa barangay Tingob. Ang mga biktima giila nga sila si Adeline Mediana ug Marilyn Kwambot. Samtang laing usa ka rider nga si Marvin Dayuha nga live-in partner ni Mediana ang nasayran usab nga namatay. Kasong reckless imprudence resulting in multiple homicide and damage to property ang giatubang sa driver's truck. Samtang sa Cebu City, 15 ka CICL ang miikyas gikan sa Operation Second Chance Facility, human gayong giguba ang usa ka steel railing sa pasilidad. Matod ni Mayor Nestor Archival, posibleng nagsugod ang insidente, human gisakmit ang tulo ka cellphone atol sa inspeksyon. Giplano na ang pag-ayo sa pasilidad ug pagbutang og computers aron duna gihapoy komunikasyon ang mga minors silang pamilya nga di na kinahanglan mo palusot og kontrabando. Sa susamang adlaw, voluntaryong mitahan sa kapulisan si Cavite Representative Kiko Barzaga tungod sa 8 ka kaso sa cyber libel. Mipakita kini sa police station kauban ang iyang abogado ug mipiyansa og 48,000 pesos matag kaso. Samtang taliwa sa dagang huhungihong sa kahimtang sa panlawas ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., gipamatud-an sa presidente nga kondisyon ang iyang lawas, pinaagi sa pagjogging o pagjumping jack sa Malacañang compound kauban ng media. Sa adlong Martes, nakugang ang Sugbo sa kamatayon sa usa ka 18 anyos nga estudyante. Human maigo sa ambulansya nga nag-counterflow sa flyover sa Archbishop Reyes Avenue. Ang biktima giila nga si Braille Nicole Quek, samtang kritikal ang kauban nga si Juan Antonio Ladioray. Padung unta sa tunghaan ng mga biktima sakay sa motorsiklo nga gimaneho ni Ladioray sa dihang nabanggaan sa nag-counterflow nga ambulansya nga duday sakay nga stroke patient. Subay niini, ang University of San Carlos mipadayag og pahasubo sa kamatayon ni Quek ug nanawagan og pag-ampo alang sa pamilya niini ug sa sitwasyon ni Ladioray. Ang duha mga mechanical engineering student sa maong tunghaan. Para umusad, para mabawasan, Gitutukan sa katawhan ning Martes ang pagpadayon sa impeachment hearings batok ang Vice President Sara Duterte sa Justice Committee sa House of Representatives. Gidungog ang testimonya ni Ramil Madriaga, ang gikatahong kanhi aide o alleged bagman ni Vice President Duterte. Samtang sa sunod nga hearing, gitakda nga hisgutan ang gikatahong unexplained wealth ni VP Sara. Kalitsab nga may pahibaw sa pagnaog sa pwesto si Eduardo Anyo isip National Security Advisor sa administrasyon. Health reasons ang giluwatan ni Anyo nga hinungdan sa resignation o gipulihan siya ni retired General Eduardo Oban Jr. Miyerkules, nagpatawag og press conference ang Mont Property Group, ang developer sa Monterazas project, kung asa ilang gidepensahan nga dili sila ang hinungdan sa baha sa Guadalupe o uban pa mga dapit sa Sugbo, atol sa pag-igo sa bagyong Tino sa miaging tuig. Ila kini ang gibase sa environmental study sa University of the Philippines. Apan bisan pa niini, adunay kabalaka paghihapon ang mga residente sa maong barangay sa pagpadayon sa maong proyekto. Padayon sila kay nindot man nga to sa ilang. Ang ara sa ilang ng taon kasi naguya. Samtang gipalanog sa mga tunghaan dinhi sa Sugbo, sama sa University of San Carlos, UP Cebu ug uban pa, pinaagi sa Atin To Initiative ang pagpalapad sa pag-edukar sa katawhan sa kausa sa pagproteher sa West Philippine Sea. Ang maong kalihukan usa ka civilian-led initiative nga nagtumong sa pagsumpo sa disinformation ug pagpalig-on sa kahibalo sa publiko bahin sa soberanya sa Pilipinas. Gihisgutan sa mga panelist ang maritime rights, governance ug ang kamahinungdanon sa aktibong partisipasyon sa mga sibilyan sa mga nasudnong isyu. Samtang nasikop ang kaning kongresista nga si Zaldico
sa Prague, Czech Republic. Nagkanayon ang Malacanang nga nagpadayon ng ilang koordinasyon alang sa deportation ni Ko balik sa Pilipinas sulod sa usa ngadto sa 3 ka semana. Sama sa pag-ulbo sa maong kalambuan, literal nga miulbo sabang usa ka grass fire sa Chocolate Hills sa Carmen, Bohol. Nagituhuan nga epekto sa kainit sa kahimtang sa panahon. Wala hinuon kini nakakatap sa laing mga bungtod. Sa pagtakop sa semana, hingpit na nga napasakaan og kaso ang ambulance driver nga si Kevin Ryan Hesta nga nalambigit sa flyover accident. Reckless imprudence resulting in serious physical injury ug damage to property ang kaso batok sa driver. Apan posible pa kining mapunan kung mopasaka ang pamilyang Kwek og reckless imprudence resulting in homicide. Apan sa pagkakaron, hangyo sa pamilya ang respetuhon usang ilang pagbangutan. Gani, sa adlong Biyernes, miabot sa haya ni Nicole ang iyang OFW nga amahan. Mao kadtong labing dago ang mga istorya nga ang inyong masayran. Ako si Angelica Faye Sanyal og kini ang My TV Cebu, The Week That Was.